Nakasuway na ba mo anang adventure nga moadtong dagat para lang mag-scrabble aw nag-experiment pud day og watermelon? What's up there amigo? Maayong adlaw sa imo. Bag-o ra kong mata karon kurat kay ko ang nitagbaw sa ako kay Spider-Man. Ay unsa man ning bataan ni mangurat man ni si Spider-Man. Ay hapon ra din mi naabot diri migo kay apas man mi diri sa among balay. Aning among amigo ligo daw mig dagat ug sa walay pagduha-duha ni uban pud ko. Dala nako akong tibuok Hala, pamilya. sige larga. Tara nasakay na mi tanan. May ra pud ni kay nasigo ra pud mi tanan ani sakyanan. Unya pag abot diretso sirit ang mga bata dito sa dagat. Kani mga bata wala gani pili og oras bahala mangit-ngit na maligo og gihapon og dagat. Yan abot ni didto alas 5 ni undang sila ligo alas 11. Pag napud ta energy ngay na ano sa una kay energetic man kay ta karon kay dali ra man ta maluya. Uha samtang nangaligo ang mga bata kita nagkaon-kaon Ni pud tag balot Putpulupi diri. Og Oscar, oh. mentras busy pa si mami og bantay pud sa mga bata kita maginahinay pud tag set up aning tent. Dali ra kay ni siya set up nga tent o tanawa o. Napa din ni sapaw pagtukod aning tent. Uy nalimtan ako naa pa man di ni second layer di ay. Sa kadugayan nakatulog ra gyud ang mga bata. Kalugar ni mga dagko ang gibuhat nag-scrabble ra. Mata si madam kay gigutom daw siya halahok ka dog imo diha. Ay nag-experiment po dito watermelon ay mut unsay nahon-unaan nato nang nisulod man ni sa atong utok nga inaniu ni watermelon. Ug pagkaugma mao na ni matanok sa buntagon tulog man day kay ko. Ang mga bata diretso na po ni sa dagat gipukaw kung Spider-Man kay maligo na daw siya. Kung gabi na sila sa dagat karon balhin na po sila swimming pool. Kabibo ba ani mga gagmay. Ug ang resulta sa atong watermelon nga experiment wa ra siya naunsa wala ra natandog. Pwede ko niya tudluan og asa ko nagkulang. Okay. Pwede ko niya tudluan og unsay sakto ani nga pagka-experiment. Ani ingon man to sila nga manguli na daw. O to nang hipos ra pud ko og tent. Heavy duty gini nga tent. Musukol gani ni og ulan. Duda gani ko nga tent ni basin 11 Aba na ni. ga, pila day na nga tent. Ano man mo palit ka?